O niining bahina, atong paminawon ang atong tinahod nga Arsobispo sa Sugbo. Ubos sa iyang pagpangulo, naandam ang Archdiocese sa Sugbo nga mulambo ug manganak. Diha sa iyang pagama, magkahiusa unta kita sa pagpahitabo sa atong mga damgo ug sa pagpaninguha nga malikayan ang atong mga gikabalakan. Madugangan unta ang atong pagsalig sa paggiya kanato sa Espiritu Santo. Aron sa ingon, mas magmadasigon pa kita sa atong panaw sa pagpahimugso og mga bag-ong dioceses dinhi sa Sugbo. Mga hinigugma diha ni Kristo. Tungod sa limitasyon sa panahon, di na ko maghatag refleksyon nga panapos kon konklusyon. Pero awagon ko kamo pagpasalamat nining okasyon nga gitigom kita sa Dios aron magpamalandong 7 palabras. Sa ngalan sa atong Archdiocese, isip Arsobispo, gusto nako sa makadali pasalamatan ang mga tawo nga dunay importanteng papel nining 7 palabras. Ingnon nato si Monsignor Raul Go, ang direktor, siyempre Father Charles Jaime, ang nag-introduce, Chief Justice Hilario Davide, Monsignor Jotan Langit, Mrs. Cabalquento, Father Ralph de la Piesa, Father Leonard Castrense, Heidi Palapar, o Father Kipling Agravante. Naminaw kita o ang ilang pamalandong na siguro nako nakatandog sa atong kasing-kasing o nakadala importanteng mga leksyon. Mga hinigugma, karon awagon ko kamo pag-uban nako pangamuyo sa Dios tungod sa gasa nining 7 palabras bahin sa atong pagsaulog Semana Santa o Biyernes Santo 2024. Diyos nga maluluyon, sugod pa sa gisuguran, gihigugma mo ang kalibutan. Ug sugod pa niya itong tuig 1595, pagtukod sa Diocese sa Cebu, og pag-elevate niini tuig 1934 isip Archdiocese. Gihigugma mo ang simbahan sa Sugbo. Kami nga imong banay, kami nga imong mga anak, kami nga sa daghang panahon magkatigom nining katedral sa Cebu. Diyos nga may gugmaon, karong tuiga 2024, sa makadali, magbalik tanaw kami sa naglabay, bahin sa panaw sa Archdiocese sa Cebu. Og nagpasalamat kami nga sa tuig 2005, gihatagan mo kami una nga biyato anak sa Cebu, Pedro Calungsod. Nitong tuig 2012, nahimong santo. Og tuig 2016, gisaulog namo International Eucharistic Congress din sa Cebu. Og tuig 2021, kami ang sentro sa 500 YOC, pagsaulog 500 nga anibersaryo sa Kristyanismo. Kining tanan, bahin sa panaw sa simbahan sa Sugbo.
daghang salamat Dios nga makagagahom. Ug daghang salamat sa imong gugma tungod kay karong tuiga sa among pagtanaw sa naglabay, human kami makalabang nining mga eksperyensya, dunay panahon sa kalipay o panahon sa pagsulay. Karong tuiga, makaingon gihapon kami, gikan sa kilid nga samaran, nahimugso ang simbahan, kay karong tuiga, diha sa among plano sa Sugbuswak, nangandoy kami nga ang simbahan sa Cebu, manganak. Dunay anak sa South o dunay anak sa North. Mahimugso ang duha kasimbahan. Salamat Diyos Amahan nining inspirasyon. O daghang salamat tungod kay sayod kami nga bisan pa sa among pagkadili takos kayos bunamo sayod kami daghang higayon wa mi mahibalo sa among gibuhat nakasala kami mahuyang maluya kami pero sayod kami sa imong pasaylo o sa imong gugma. Daghan kayong salamat. Daghang salamat Diyos Amahan tungod kay sa among panaw makaingon kami nga kami ang simbahan nga nangandoy o daghang mga kauhaw nangandoy kayuhan o uhaw sa kamatuuran matud pa. We want to be heard. We want to be included. We want support from each other and from the hierarchy. Kinibahin sa among mga pangandoy. Daghang salamat Diyos Amahan sa imong paghatag namo sa among inahan, Mama Mary. Dini sa Cebu, makaingon kami, si Maria, among inahan. Salamat niini. Diyos among Amahan, daghang salamat sa pasalig, nga taliwala sa daghang pagsulay. Dili ikaw mo biya namo. Usahay, makaingon kami, Amahan, ngano nga gibayaan mo kami, pero sa among kasing-kasing, natuog kami, ikaw ang Amahan, nga dili mo biya namo, kay ang imong anak, uban namo sa tanang panahon, o giawhag nimo, ayaw na mo biyaan ang kadatagsa. Diyos sa among Amahan, salamat nining dakong gugma, gikan sa kilid nga samaran, nahimugso ang simahan, o natuo kami, nga kining among lihok, pagdala sa Roma sa among mga pangandoy, bunga sa dakong gugma sa Dios, bunga sa iyang plano alang namo, nga ang gihatag nga grasya, dili magpabilin lamang namo, pero mamunga mga bagong anak, sama sa inahan, nga ang bunga sa gugma, maoy bagong kinabuhi. Mga kaigsunan, ampo kita, nga kining atong pangandoy, nga atong gidala, panalanginan sa Dios. Nining okasyon, gusto nako ipadangat ninyo ang akong sentimiento. Daghang igayon nga maingon ako, the moment I bring to Rome the documents, and the moment Rome accepts my retirement, tapos nako. Pero, karong hapuna, ingnon nako. I have written to the Pope, I have met the Bishop in charge, His Eminence Bob Prevost. Ug ang dokumento dito sa Roma. Pero gusto nako ipasabot. Please, don't get the impression nga wa nakulabot. Tungod kay sa akong kasing-kasing ang timos ug hugot nga pag-ampo nga kining atong planong sugbuswak, nga kining atong pagtuo nga gikan sa kilid nga samaran, mahimugso ang simbahan, panalanginan sa Ginoo, bendisyonan sa Espiritu Santo,
aron ang atong kinabuhing Kristohanon dili lamang magpabilin dinhi sa Mother Church, pero mamunga, mutubo, muglambo sa mga anak nga simbahan og mahimong mas daghan pang mga Kristiyanos mag-ambit kaluoy sa Dios, gugma sa Dios, mag-ambit daghan pang mga magtutuo nga makaingon ang Dios mahigugmaon, ang Dios dunay nindot nga plano alang natong tanan. Mga kaigsunan, sa akong pasalamat ninyong tanan nga nagkatigom karon og sa tanang mga tawo dunay importanteng papel sa Siete Palabras. Unta ang tema sa sugbuswak. Ampo kita, mahimo nga katumanan sa gugma sa Dios nga diha sa giliran na mugso ang simbahan, simbahan nga buhi, dunay ligon nga paglaom, dunay kusog nga gugma, o dunay malipayon nga pag-alagad sa kada tagsa. Kitang tanan, pasbunako, kitang tanan, bisan pa mag-75 nako, kitang tanan, padayon pag pangandoy nining katumanan sa simbahan nga gihigugma sa Dios, sa simbahan nga nahimugso sa kiliran ni Jesus. Amen. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen.